Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ganun sa isyot! Patay! Patay ko ini. Humantikaan ko ini. Sinisyot, buluha! Nausam to siya nga mura mantog na hadlok na ko. Ambot lang ato niya, tito. Ay, paliton ko na siya, tito. Abi ninyo, Dodot, Miles, wa ko sali kitong tuwana. Ha? Si Nga Ninoy issue, tito? Oh, Nga naman, tito. sinawang landaan, magdigyo kasaligan. Buutan man si Noy issue, tito. Gani. Siya man gani ang madali-dali na mo dito sa amo. Dodot, dili sa ingon niya na nga paagi ha, nga Dili to. paminaw sa mo. Oh, tito. Dili sa ingon na ng paggihan ninyo masayran kung kasaligan ba ang tao, dili. Sama nga di sila sa hitsura mailhan nga maayong tao. Bisan magani ang maayo nga nahimo nini, kay mahimo nga ang usa ka tao, nagpakaroon ingnon lang nga maayo. Apan di ay, may gitagong kadautan o dili may plano. Lo, Oh, gusto jud, tito. Maayo pa ka kay maayo gid kaayo namo. Dakan nagnahatag namo. Maujud, wa man siya ikahatag sino iisyot na to. Miles, nga, problema po na siya parehas na to. Mas kita pa man gani ang muhatag sa iya, ha? Aw, oo. Basta timanin ninyo nga kung gisulti ha, Dudot, Miles. Tito. Ayaw mo pagkumpiyansa ni Isyot, kay wag yung ko'y sali katong tawana. Asa naman to si Tito Griggy, Miles? Tuwara kuya ay, layo na. At tuhon ko nun niya itong mga tao ngayang gipatabang sa pagpangita ni mama ko rin. Mura dili man ganahan si Tito Griggy ni Noy isyot, Miles. Bitaw kuya. Hala, ngano ka ha? Butan magod si Noy isyot sa? Oo. Sud man gani kay na sila si Papa gani do? Di ba no? Oo. Oh, Jud. Pero sino i-shoot put kuya ba? Murang madlo po dyan ni Tito Greggy sa. Mura. Basi nakasa sino i-shoot ni Tito Greggy kuya. Nakasa? Asa man sa, oh? Ambot lang. Siya rin tingali na ibawag si Tito. Ambot dara, oy. Basta para sa ako, ano, mayo man sino isyot. Suwito manggutanan niya, good. Tangotanan lang niyang nato sino i-shoot kuya kung may sa ba siya ni Tito Greggy. Kay Oh. ngan murag mahadlok man siya be. Sige, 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 sige. Ato lang siya pangutanon. Pero, Miles, ganina ralaki ng yatiman si Lula Tansyon lagi sa doktor sa emergency room. Alam sa kay balita sa? Wada gisulti si Tito Greggy ni mo? Dito man to siya sa doktor. Nangutan na siya bahay ni Lula. Wala, may gisulti. Napalaka bayagi ko ni Lula kuya. Kay nakalili ko sa emergency room no. Oh, Mura na lagi to siyag. maragon sa? Mura lagi siyag. Wa na maginawa. Oh, unsa? Ay, okay naman ko na isyot nung grige. Wala mo na problema, oy. Way problema para nimo apyot. Kiparihas mo og mga hanggaw mga tawana mo. Oh, dili pa tao na ay. Kalayo ng isyot na ko, ha. Mas gwapo po ko na niya. Pramin sa kapyot. Una ka mo ingong gwapo ka. Kitot iyo man sa dayon ditso. Oy, uban nito dito sa Dodot Miles ha. Kay susihon ko pa tong mga tao nga akong ipatabang sa pagpangitan ni Corina. Tawagin lang ko sa kong cellphone kung may update ba sa kahimtan ni Tansyang. Okay? Aron mausa na ba ang atong gasto kung mamatay na siya o magdugang lang tos akong problema. Dung grige, oy.
makamatay. Nigawag tayo ng natural nga batasan ni Dongrigi na. Nag-ayo-ayo lang siya nako sulod at tong mga nangagi, mga adlaw kay may pabor mo di siyang kikinahanglan ako. Pero karon nga murag may milagro nang nahitabo nila ni Corina. Lahi na. Kaluoy nga apyot no. Mayom gud siya. Wala mo kayong Dongrigi kay mura manggod og may nasabtan na ni bahin niya nga may dili mayong tinguha ni Corina. Pastilan kung biga sa tao. Marka bahala yun. Apyot! Uy, ha? Si Dudut. Nagdagan pa yun nga niya. Mano mong kaya? Noy! Dong! Si Lola Tansang, Noy! Ha? Si Lola Tansang! Nga nung madlulatan siyang ni mo, Dok? Salamin na tabo ni Lula ninyo. Ato dito, Noy! Kay, nangita sila tagtungod ni Lola Tansang kay lisod ko no ang kaimtang ini. Ug mayo kayo nga ibalin, mayo lang ko no nga ibalin sa ospital. Ako ni ang tagtungod. O, kamo man. Si mama ni mo ko rin na. Kay, iyaw man ang inahan ko. Wala man si Mama, be. Asaon man. Nakahak ni Ani. Oy, ako naman na problema ini. Hinuon, oy. Sino yung piyot mo? Maluoy kan Lola, Noy. Maluoy kan Lola. Wala kayo. Tawagan ako ng Grege. Ako ni pabaloon siya, oy. Muna ba ang tubayhan na ito asod si Bancher? Imong ay ipapakita na May tao, sir. Marumahog ito. Pagkito. Sige. Pero di pa kumuhatag og suhol ninyo, ha? Susiyon usa na ako sa... ako sang susiyon kung siya ba yun. Kanang gingon ninyo. Oh. Wala ako cellphone. Uy, si Apyot. Hello, Apyot. Grege, ikaw na dong. Oh, wala kang kailas kung tingog kang gawa ka. Kailangan ko dong. Wala ka nung nanawag mo ka. Ay, ingon makagtawgon ko, ha? Tawaga ko, ha? Apyot, kung may... Usalang ka to, kung may date sinang tansyan. Usa? Usa nang gisulti ni mo, Apyot? Usidit? Ay, katubag imong ingon dong. Ug tawgan ka kag usalay date sinang tansyan. Oy! Uy, hanggaw. Wala gyud sama ni mo hanggaw, Apyot. Update ko, ha? Update ang akong giingon ni mo. Dili date. Ang parehas sa mo na rin. Basta naalay date, no? Kung na Pagkayapaga gini mo eh. Kaya ano sa may balita niya? ay, nangita silang tagtungo dong kay maayo ko nang ibalhin og ospital sa nang tansang. Kanang kompleto ang yun ba? Ginoo, maluoy ka ni Mama Tansyan. Magusta naman lang ko kung mawa siya. Dili na ko kaya ng problema nga ako karong gisagubang Ginoo. Dili. Talihar ko nangita ni mo, Corina. Ikaw. Pawa! Pawa! Niya kaso si Bana. Kaya pag-iskandalo din. Ako pa'y giingnan ni mo, dili mag-iskandalo. Wa ko muduol ni mo aron makiglantugi. Niya ko aron sultihan ta ka. Nga gikinahanglan nga ibalhin og laing ospital sa mama ni mo. Nga kumpleto sa mga kimanan. Kana kung buot kang mabuhay pa siya. Masa? Naunsa naman ni sila si Corina? Dudot og miles. Ganong hangtod ron, di maghihapon magkontak ang ilang cellphone. Tungod ini, misamot na hinuon kang ilad nga akong huna-huna. Nga may... Oh, Diyos ko. Oh, kaysa maning... Yun na. Murag, nakamayong ko yung numero ha. Hello? Hello, Seng! Ako ni Seng! Ikaw ka! Isyot, ikaw ni, di ba? O, Seng! Ako ni! Ikaw na, Seng! Ha, ikaw na! Salamat kami tawag ka, Isyot. Imo ning number? Dire, Seng! Nanghuwag gusto kong amigong gwardya si Brindo Bacaslas. Nawaman ako ni. Oh, mao nga familiar na ko ang numero. Kwan, Seng! May importante kong sulti mo, Seng! Kami na, wa!
O, unsa ka na isyot? Unsa ka na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!